Usa ka iro ang nakatandog sa netizens dihang daw mihilak kini kay nabiyaan sa iyang fur parents. Mama, hindi ka mga kasi pwede. Oo. Gusto mo si mama? Aping-api ka na, ha? Kawawa naman. Patuloy. Huwag ka nang umiyak, ha? Gi-share ni News Cooper Erica Kwasay ang iyang iro nga si Trudis nga daw mihila kuman siya nabiyaan sa iyang fur parents. Sumala ni Erica, sagad daw nagauban kanila si Trudis, inigduna sila'y lakaw. Apan ni atong adlaw, duna daw sila giadtuan nga layo nga posibleng makastress kang Trudis. Maong gibilin nila siya sa ilang balay. Gabi na daw nakauli sila Erica ug iyang inahan ug didto na nakuhaan og video nga daw mihilak si Trudis. Gigakos daw nila kini kay inig ibutang sa salog, mas mukusog daw ang iyang hilak. Very expressive daw gyud nga iro si Trudis. Daw mutubag gani daw kini inig pangutan-on. Ana daw sila nga ginakaistorya ang ilang fur babies mo nga anadsab daw kini nga ginakaistorya. Aw, laban lang, Trudis.